Amen. Naunsa day ka pa ni karit-ready kag naog lagi bis nga puan ka. Alangan man niingon man na si Father nga og di na kuno kumunao kaning kahoya iya do putlon. Unya ba tumbahan ko, mapiang ko. Na, magpakamatay nya hadlok man di mapiang. Ngulit oy. Tara. Kalagot kaya ning panahon ron. Napay mga panalitod nga perting mahala. Gasolina nagtubo. Napay nakagubot na ng Las Malacanang ipa-impeach pa nga tong Vice President. Uy, Ginoo ko. Sao na lang Marcialo na pud ni. Babe, kita kang papa? Ambot na kanila pa man tudrigay na. Na, asa naman po na ito paingon ng hinuktok ba ito ganiha? Basta babe, nakita na ko to dito sa nahan nilabay. Pangita lang sa dito ah. Sige babe, kay basig nato yung problema ba, isturyahon na to. Ay, naara man day si papa diri ah. Babe, naara man day si papa diri oh. Pa, naara man day ka diri ah. Uy, ganiha rabi nagsipangita ni mo ba kay nag-goal me kay hinuktok ra ba ka ganiha no? O gani no, na problema ko ani atong panahon karon. Ambot pa, nagsunod-sunod na yung problema ni Pilipinas. Nganong nang problema man kaning Pilipinas nga di man ikaw ang presidente? Dili lagi ako yung presidente. Pero amo ka bantay. Palitunon tanan karon, nagmahal ag tinuod. Bugas, gasolina, tanan-tanan. Unya na pa nakagubot pa ng Manila kay pa-impeach sa butong Vice President. Ikaw do, di na ka mo problema ana. Unsa di labot mo pa og Marcelo? Wala ba ka makabalubok noy? Kung mag Marcelo, sa unang panahon nag Marcelo. Unsa kalisod ang mga tao sa una panahon? Na, ambot lang yun pa. Wa po ko kabalo ana. Kaysa una, wa pa man ko ana. Ay, ambot ninyo. Nagparihas lang mo. Wa mo yung mga una-una. Sus, naunsa naman tao ni si papa nga nang problema man ang dili niya problema? Ay, ambot ang amahan mo babe. Pero tinuod man po niyang giingon nga mahal yung palitonon ron. Pero nga no problema man siya sa Pilipinas. Da, ambot anang papa babe, gipatarong man ta natong kaon, mura na magnaunsa. Tara, ngulit ang balay. Uslan man nga daghang kay problema ning Pilipinas. Kay masaka ko ning kahoy. Alang, ano man na siya? Ambot lang pre. Ano nagsinggit-singgit man na siya pre? Ay, na problema din siya sa Pilipinas. Siguro pre, kay si Sara man iyang gilitok ganina. Pre, basir na siya ni Marcos. Alang ano, si Marcos, bago pa daw nakatanong, naharbis na daw. Ano pa yung palitonon, perting mahala? Bugas, gasolina. Presidente, iyon pa doon nga. Upay pagtanong na, harbis na. Asa ba ka mangitana? Atong doulon, basig maghikog na. Tara pre. Pre, nga naman ka? Unsa man nakadako imong problema? Akong problema? Ano nayabang na dyan si pare peyo? Basig wala nakapaniud to ba? Pre, naog pre, imong anak, mga gagmay pa kayo. Usay gagmay man akong anak, kadagko naman sila, kaminyo naman na. Dili na ko gusto nga. Huwag na ako'y apo, makakita ko sa kalisod sa ko mga apo mo nang wambak na ko aling kahoy. Tara, itugan na to sa iyang mga anak. Ayo. Ayo. Oh, naman lagi mo Berto, unsay problema? Inyong papa mo ambak sa kahoy. Tara, atol-tol. Pa, ngano na saka-saka man kadiha? Hindi na ako bantos ang problema sa Pilipinas, day. Uslan man, magpakamatay na lang ko ani. Panaog diya ba mahagbong kadiha na? Dako na po kay problema. Pagkamatay lagi ikaw, uslan man. Naluoy pa dyan ko sa atong Vice President kay impeach magiging nila. Tinagyong sa mukha sa Pilipinas. Babe, parang di na ito madala nag-istorya yung papa. Tawag na tagpari. Sige babe, kay pampuan na nato ni daan si papa kay bes baunsa ni. Birto ato sa si Father Don si tukaw kay pampuan nato ni si papa. Sige, sige. Father Dons, Father. Unsa may ato anak? Father Dons, ubanta, natayampuan. Tara anak. Nana si Father Dons. Anak, naog diha. Dili ko muna ako dre, maamba ko. Father Dons, ampuin na na Father Dons kay basig mo ambak akong papa. Sige, magampot ta. Amen. Naunsa day ka pa ni karit ready kag naog lagi bis nga ampuan ka.
brother nga, og di na ko kumunao kaning kahoya iya do putlon. Unya ba tumbahan ko, mapiang ko. Na, magpakamatay niya, hadlok man ni mapiang. Ngulit tayo, tara.